Sa unang gabi sa pagpatuman sa Dakbayan Sugbo sa General Community Quarantine, pagbatok sa pagkuyanap sa COVID-19, nakita sa mga local officials nga mitahon usab ang mga Sugbuanon. Ang mga dan na kaniadtong bumper to bumper ang mga sakyanan karon susama na nag-weekend tungod sa kahawan. Si Faye Marie Dumabok sa report. Kining National Highway sa Dakbayan sa Sugbo, ilabi na sa Barangay Pardo, Lahos na sa sentro sa syudad. Sagad huot ang trapiko gikan sa alas 8 hangtod na sa alas 10 sa gabi. Apan sa pagsuroy sa Balitang Bisdak, alas 9 pa lang kagabi. Ingon ani na ang sitwasyon. Minus na ang mga sakinang nagdagan, bisan mga POJ, panagsa na lang usab ang mga tao nga nagbaklay daplin sa dan. Bisan sa may Fuentes Menya Circle, nagmingaw na. Sa pagsusi ni Bulacau Kapitan Rodrigo Habeliana, uban ang usa sa mga pulis sa kaniadto 24 oras nga abli nga mga establishmento sama na lang sa internet cafe. Alas 8 sa gabi, sirado na. Kita ginato nga nag-operar yun ang mga negosyante dire o mga residente. Kaya siguro nakita na nila karon kung sa gyud ka delikado ba no epektos. Samtang dinhi sa boundary sa Cebu City ug Talisay City, nakamugna og traffic ang naglinya nga mga tao ug mga sakyanan sa gihimo nga health checkpoint. Musayo na jud. Kung nisayo ko ron, mas double time pa sa Ay okay man ni siya. At least kayuhan man is tanan. Mga ilamig dispensa sa mga tao nga nalangay sa ilahang pagsud sa siyudad sa Sugbo. Igol ang nagpatuman. Giangkon sa mga pulis nga gawas sa health checkpoint, dungan usab nilang gihimo ang inspeksyon batok sa bisan unsang matang sa kriminalidad ug uban pang kalapasan. Part po na sa atong sa atong law enforcement operation any initial violation sa atong motorist, atong i-flag down. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.